sa ta siguro dahil lain mata na yung mga relihiyon Nasa sa ka na time ma. na ini magkahiusa kita kay kami Katoliko man. So mga muyon sa ta in the name of the Father, Son, Son, Holy Spirit, Spirit. Amen. Amen. Lord Jesus, salamat. Salamat sa panahon. Salamat sa imong gihatag nga adlaw nga karon na maayo ang tiempo. Salamat sa Panginoon sa imong gihatag kanamo nga nagtipon-tipon kami sa adlaw sa akong igsoon nga nag-birthday na si Dudong Dionisio sa iyang ika-83 nga edad. Salamat Panginoon ang among gipangayo sa diha kanimo Lord hatagi pa in taon ang akong igsuon nga mas madaghan pang mga birthday nga moabot sa iya ha. Hatagi siya kabaskog Ginoo. Ikaw magagayad kaniya Ginoo. Ikaw magadala sa iyang kabuhi Ginoo sa iyang kaidaron nga 83. Kauban sa iyang asawa sa ni Daylording ug sa iyang mga anak. Salamat Ginoo sa mga grasya nga imong gihatag diri kanamo. Salamat Lord sa mga kakusog nga imong kaadlaw-adlaw nga imong gi-share kanamo sa iyang mga anak, sa iyang mga apo ug sa iya pag yung mga umagad ug sa tanan na tibuok sa pamilya tangguyan na sakupan kanamo Panginoon. Salamat Lord sa sa adlaw na to nga birthday ni Dudong Dionisio nga ania kami nagatambong naghiusa ug ang pagtipon-tipon nga kaning grasya nga imong gihatag Lord sa among ipangasalamatan diha kanimo Panginoon. Ug kana dili mo kami pasagdan Panginoon ug asa man kami makaabot sa among tagsa-tagsa sa kinabuhi. Ang wala man diri sa among mga igsuon naot pa hatagan mo na sila Panginoon, ampingan mo sila si Dainarda, si Daipina, si Buging. Ang wala diri Panginoon, gabayan mo sab sila Panginoon, ingatan ang pingan. Kung hignaot Panginoon nga magkahiusa kami bilang pamilya tangguyan, kung may mga tagsa-tagsa man Panginoon nga magkabingkil, hinaot pa nga masolusyonan ang problema. Ang kining tanan Ginoo, akong salig at tibok buong pusong pasalamatan kanimo and sa ngalan ni Jesus na the Father, Son, Spirit. Amen. Thank you. Happy birthday, Dong.